Children of God, mga anak sa Dios. Sa ika-13 nga siglo, adunay usa ka madre nga ginganlan og Santa Juliana sa Liege, nasud sa Belgium, nga adunay dakong devotion sa balaang Eucharistia. Sa iyang mga visions, nakita niya ang bulan nga adunay usa ka ngit-ngit nga bahin nga nagpasabot nga adunay kulang sa kalendaryo sa simbahan. Ug tungod niini nasabtan ni Sister Juliana nga ang kulang mo ang usa ka special nga pista nga magpasidungog sa lawas ug dugo ni Kristo sa Eucharistia. Sulod sa daghan nga mga katuigan, iyang gipadayag kini nga pangandoy ngadto sa mga obispo ug sa mga leader sa simbahan. Ug sa kaulahian, usa ka milagro sa Bolsena sa Italia, diin adunay hostya nga nagdugo nakapadasig pag-ayo sa devotion sa Eucharistia. Ug tungod niini si Pope Urban IV mipahibalo sa tibuok simbahan sa kapistahan sa Corpus Christi niadtong 1264. Giatagan usab niya si Saint Thomas Aquinas og taha sa paghimo sa mga pag-ampo og himno alang niini nga pista. Mao nga gikan niadto nagsugod ang mga procession og special nga mga pagsaulog sa balaang sakramento sa daghang mga nasod. Ang tumong sa pista sa Corpus Christi mao ang pagpahinumdom sa katawhan nga si Jesus tinuod nga anaa sa Eucharistia. Ug hangtod karon ang Corpus Christi nagpabilin nga usa sa labing maingon ta matahom nga kapistahan sa simbahang Katoliko. Karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa Corpus Christi, ang lawas ug dugo ni Kristo. Ang ebanghelyo usa ka maingon ta labing bugat nga pagtulunan ni Jesus mahitungod sa Eucharistia. Dili kini usa ka sambingay lamang o simbolo lamang. Klaro kaayo nga ang iyang gisulti, nga ang iyang unod tinuod nga pagkaon ug ang iyang dugo tinuod nga ilimnon. Daghan gani sa iyang mga sumusunod ang nakuratan o nalibog niini nga pagtulunan. Apan wala niya usba ang iyang gisulti. Wala siya ni-adjust sa iyang gisulti. Hinuon iyang gipadayon ang pagpadayag sa kamatuoran mahitungod sa balaang sakramento. Mao nga ang simbahan sukad pa sa sinugdan nagtuo nga si Kristo tinuod nga anaa sa Eucharistia. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Eucharistia mao ang tinuod nga presensya ni Jesus. Sa ebanghelyo wala moingon si Jesus nga ang pan simbolo lang sa iyang lawas. Iyang gipadayag nga siya mao ang buhing pan nga mikunsad gikan sa langit. Ang mga Hudiyo nakiglalis tungod kay literal ang ilang pagsabot sa iyang gisulti. Kung sayop ang ilang pagsabot, unta, gitulid sila ni Jesus. Apan, wala niya kinibuhata. Gipadayag ni Jesus nga, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. John 6:51. Sa binisaya nga hubad, ako mo ang buhing pan nga mikunsad gikan sa langit. Ang mukaon ini nga pan mabuhi hangtod sa kahangturan. Kini maoy pundasyon sa pagtuo sa simbahan sa real presence ni Kristo sa Eucharistia. Ug sa matag misa, ang pan ug bino dili na ordinaryong pagkaon ug ilimnon. Pinaagi sa gahom sa balaang espiritu ug sa mga pulong ni Kristo. Kini mahimong iyang lawas ug dugo. Dili kini makita sa atong mga mata, apan ang pagtuo mo tabang kanato sa pag-ila sa misteryo nga natago niini. Mao kini ang dakong gasa nga iyang gibilin sa simbahan. Ang Eucharistia mao ang tinuod nga presensya ni Jesus. Ikaduhang punto, ang Eucharistia mao ang pagkaon alang sa kinabuhing walay katapusan. Dili lamang gusto ni Jesus nga atong tan-awon o simbahon siya sa Eucharistia. Gusto usab niya nga dawaton nato siya sa Holy Communion.
ang pagkaon sa iyang lawas ug pag-inom sa iyang dugo nagpasabot sa lawom nga pakighiusa uban kaniya. Sama sa pagkaon nga naghatag og kusog sa lawas, ang Eucharistia naghatag og kusog sa kalag. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life. John 6:54. Sa binisaya nga hubad, ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo adunay kinabuhing walay katapusan. Kini usa ka saad nga puno sa paglaom. Daghang tao karon ang nag-antos sa spiritual hunger. Adunay salapi og kalampusan apan kulang sa kalinaw. Adunay daghang higala apan gibati gihapon ang kamingaw. Ang Eucharistia dili lang ni ritual, kini usa ka pakighimamat kang Hesus nga makapuno sa labing lawom nga panginahanglan sa atong kasing-kasing. Ang Ginoo naghulat kanato sa matag misa aron hatagan kita og kusog og kahupayan. Sa dihang madawat nato si Hesus sa pakig-ambit o sa communion, dili lamang kita ang mudawat kaniya. Siya usab ang nagdawat nato ngadto sa iyang kinabuhi. Ang Eucharistia naghiusa kanato kang Kristo ug sa tibuok simbahan. Mao kini ang hinungdan nga ang misa mao ang sentro sa kinabuhi sa mga Kristiyanos. Ang Eucharistia mao ang pagkaon alang sa atong kaluwasan. Story time. Usa sa mga proyekto nga gihigugma pag-ayo ni Carlo Acutis mao ang pagdokumento sa mga Eucharistic miracles sa nagkalain-laing bahin, gikan sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan. Iyang gitigom ang mga kasaysayan ug ebidensya aron ipakita nga ang Dios usahay mutugot og talagsaon nga mga timaan aron lig-unon ang pagtuo sa mga tao. Usa sa labing nailhan mao ang milagro sa Lanciano sa Italy. Diyan ang hostya giingong nahimong unod og ang bino nahimong dugo atol sa misa. Aduna usab ang milagro sa Bolsena nga nakapadasig sa pagtukod sa pista sa Corpus Christi. Sa Buenos Aires sa Argentina adunay hostya nga nakita nga adunay tisyo sa kasing-kasing sa tao sumala sa mga pagsusi nga gihimo. Sa Poland adunay susamang hitabo nga nakapadani sa daghang mga deboto. Sa Textla sa Mexico adunay usa ka dokumentadong milagro nga nalangkit sa balaang hostya. Wala kini buot, dili kini sa ibuot ipuli sa pagtudlo sa simbahan. Kini timaan nga nag-awhag sa katawhan sa pagbalik ngadto kang Kristo sa Eucharistia. Si Carlo Acutis kanunay moingon nga ang mas dakong milagro kay dili ang mga talagsaong hitabo, kundi ang adlaw-adlaw nga presensya ni Hesus sa matag misa sa kalibutan. Mao kini ang hinungdan nga ang misa mao ang sentro sa kinabuhi sa mga Kristiyanos. Sigon pa ni Carlo Acutis, the Eucharist is my highway to heaven. Children of God, mga anak sa Diyos, gitawag kita karon sa pagbalik ngadto sa sentro sa atong pagtuo. Tingali naanad na ta sa misa o sa communion. Kay kanunay man tang musimba. Apan ang matag misa usa ka milagro nga nagapadayon. Mao nga tudloy usab ang inyong mga anak ug pamilya sa pagrespeto sa balaan nga sakramento. Ipakita pinaagi sa inyong kinabuhi nga si Kristo tinuod nga anaa sa inyong kasing-kasing. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia Telugu Service sa Hyderabad sa nasod sa India. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.